Tulog ko sa tindahan kay mamalit ko. Nahanap po ni si Tisoy oh. Pertiben si pataan yung bataan eh. Akong tawagon be. Tisoy! Dali sagot! Oy! Dudong Pawiks! Unsa man? Ay, sagot! Kailan ko istorya si mo ha? Isa na po kay tuyo anong Dudong Pawiks ay. Ako doon be. Murag maayon ni ba? Tisoy! Asa man ka adto? Wadto kog tindahan Dudong Pawiks. Mawalit ko. Ah, maayo Tisoy. Abi na ko magsinipat na buka ba? Wadto na ko Dudong Pawiks. Abi na ko kung si tuyo ani mo ba? Maura day na. Op! Time sa Tisoy! Unsa man kay nagdali ko? Tisoy! Nahinumdum ka atong naningil sa kuya na tiguang. Kung masugatan mo siya dito sa unahan, ayog sa bahan na ako di ari. Wala na problema Dudong Pawiks. Basta na ay kuan. Pertig yun yung bataan ni oh. Kabalo na kuha na imong gipadungog-dungog. Dara oh. 20. Kana Dudong Pawiks ba? Ayaw ka bala ka. Dili lagi ta kay tug-an kang nanay. Be, kay modto na ko. Pertig yun yung bataa oh. Naisahan na po ko ba? Dali aras 20 oy. Hahay. Daan na po itong maningilay ron ba? Wabi ako ilaing kwarta? 22 pesos ro baya ni? Saong kahana ako ni no? Tan. Uy, Lucio, murag problemado ka. Nakita na ko si mukha. Uy, Tisoy! Problemado lagi ko? Saong? Daan na po itong maningilay ron ba? Daan pa ko Lucio, problemado ka. Dali ra na. Tawanan mo o iyong problema. Pirtira ning bata ano? Pasig masugatan to niyang maningilay dito no? Itong ni Agi be, ayabi akong gisumbong. Tawagon ako be. Tisoy! Unsa man Lucio? Alis ako dire, yan ako istorya ni mo ba? Murag ka kwarta na pug ko ani ba? Ay mata ba yan ni Tisoy ay? Ay kabalo na ko kung unsa na imong pasumbingay. Lucio, wala ko kabalo kung unsa imong istorya. Pero dawaton ko na akong nakay hatag sa kuha. Kabalo na ka, hindi ka na oh. Basta ha, kabalo na ka. Kung makita mo si nanay, inawala ko din sa balay. Ayaw ka bala ka. Ako na bahala na. Hindi, lako na. Dali aras ako rin tao eh. Busog yung pandero. Bait akong pan. Uy! Anak maninanay. Oh! Uy, mawaling bata tong niagi tong naningil ko, oh. Warag madungagan na po niya kung ipalit og pan ba? Pangutanon ko ni Beke, kay ilaman ni siya kay Lucio o kay Dudong Pawiks. Uy, Dong! Nasa Dudong Pawiks si Lucio diha? Kabalo na ka te kung unsa parehas atong niagi. Nasad? Wala pa kita kapanguleksyon, nag-una-una na ka? Ah, ikaw te. Ah, sige, ubanin ko kay Lucio dara, oh. Dali araw pang soft drinks ni. Tara te. Ayo, Lucio! Isa man na, Tisoy! Unsa may gibalik ni mo? Uy, di ba anak magkang nanay? O ako, gipani ko ni Mama, kay gisugo kong pagpalingil sa imo. Di ba giingnan te ka, Tisoy? Nga kung na'y maningilay, ingna nga wala ko? Lagi Lucio, giingnan ko nimo. Pero dili man ni si nanay. Si ate man eh. Na! Kabuang bagod! Bayad jud! Lucio, dalian na, Beke, di lang biya ikaw akong singlunon. Tanawa Lucio, wala man gud nimo gikumpleto. Kadali lang! Tara daw, magdali ta para makabalik ko dayon. Te, kabalo na ka te, lahi na pud ni. Sige, tara na. Dong, di man mo ang dalan pa ing Dudong Pawiks. Relax lang te. Kalubi na naman eh. Kung oras ang Dudong Pawiks yo. Sana bahala anak. Dudong Pawiks, nanangita ni mo. Si Tisoy man yo. Ikaw na bahala ni. Bye-bye. Yung sa kanang kauban niya ay. Ayay. Anak manining nanay. Wa joy klaro ni si Tisoy ba? Dudong Pawiks, maningil ko!